Nganong gauyab-uyab mamundo ah? Ha? Ayog tago! Anong gauyab-uyab mo? Sige, butang igrason. Ni-try. Ikapila ni mong try ne. Ay, first time. First time ne? Ha? Ay, dira kay mabira ti ka murag mabali. Kamo. Ikapila ne? Dua. Ay, do ha. Ngano man tong usa na to? Unsay problema tong usa? Ang butato. Sige, ikaw pod, ngano man kang nakiguya ba niya? Nang na in love po ko niya. Ngano, usay qualities niya nang nagadahan ni She's intelligent tapos caring. 1+1. Ay, intelligent. Ay, what type of, kay dagan mga types of intelligence? Intelligent siya sa mga kana mo subjects Ano to? Dili. Nahadlok siya kaningo mo ko 1+1. Pero aside na, sige. kanang caring po siya. Kanang sweet siya sa kan Sa tanan. dili. Sa imo ara. Pila na ka kuan? 1 month. 1 month pa. Asa gasugod ang relasyon? Ha? Ha? Grabe po istorya. Maga. Dali, asa gasugod ang relasyon? Sa eskwelahan. Manag? Classmate. Pero pila naman mo ka years mag-classmate before nagkaib ka na? 8 months na. Pero nganong baguhay pa ni diskarte niya? Ningon man siya nako ato na gud nga. Kan pato ka na first day of school. Ingon siya nako nga nada siya feelings nako. Katong panahon na wala pa kay feelings niya. Wala pa. Napugsan ra ka ni? No, dili. Tinuod di ako feelings niya ay. Pero nganong karon pa na-learn ni mo higugmaon siya? Daghan kayong gipangita nga naa man siya pod. Amo imong realization after few months mong mag-classmate. Naa siya niya nang nangita pa og lain. Pero kung mga panahon na wala pa kay murag naib ka nato pod. Nakatry. O ibog. Apre okay ra na. Naman siya ron. Okay. Naibog guno kaniya. Una. Tarunga. Naibog guno ka una niya. So ni istorya kaniya through chat or personal nga pag Chat. sa chat. Wala ra ka na discourage ato nga murag tudtod pa siya naninguha gyud nimo. Klaro kas to. Tubagara. Ina oo para madali. Oo. Maabtan pa ni og pila ka bulan? Na forever. Murag wala siya sure. Okay, pilang po kakabulan gahulat. Di ba? Nga paninguhaon. Okay. Grabe, kasturya na to, uy. Tubag! Ikaw na lang. Mabtan pa ba ni mga pila ka bulan pa? Wa man jud kabalo sa gikuan sa future pero Ako kabalo ko. wala ka. Oh, Asa man? di ra ko mutugan. Okay. Wa may kabalon sa gikuan sa future na ako, pero amo i-try ang best ka mag Nga ma-workout ang relasyon. Mensahe na lang sa usag-usap. Ay, unsa ka nito? Mensahe? Para Message sa ba? asa? Para niya! Kusugay ka mo chat niya, nadi ka kapulong mensahe. Hi, Bob. Bisag, unsa pa nakadakan nga problema nga imong magian, naara Japon ko para nimo. Amping for me love kay tika. Tubag. Hello. Hello Bob kana. Salamat kay nara ka nako sige dayon. Ako po try akong best nga mo work atong relasyon nantod sa kaya nato. I love you. Wala niya. Nag-claim din yung I love you. I love you too. Kabalo yung ginikanan, anay na. Kabalo. Yes. Kan na importante, at least kabalo ang ginikanan, di ba? Bisag relasyon ta atong tarungon ang atong pag-eskwela. Oh, oy. Yes. 1+1. 2. Oh, no, bright cutie ay! Ito na mo!